welcome to our channel. Karon guys, natadri sa mo ang patulahan. Gabay ra gud nga mga patula guys, dala may mga alugbati, diri-diri na mo nang mga alugbati. Tapos ni dahon ay nami sili. Sili to ba? Sili. Napod ni isa ka patula diri kay nagkatay-katay naman ang patula na may isa ka patula. Napod may kalamunggay. Kani nami kalamunggay diri guys, gamay ra gud kayo ang kalamunggay. Masya tayo na mag mini garden. Okay guys, tara atong magkuha ta sa tuong patula mo ni, atong patula kay dagko na kayo. Kasi magulang na ba niya nato siya makuha ang gulay-gulay. Ito sa tabi sa tuong patihan kini. Ano atong kwaon to siyang container. Sharang! Tagpo na yung pesa guys. Kaning isa. Yun kay. Para makagulay-gulay na sa taas, sustansyas, kalawasan. Ano itong patulak kati kadagpo. Nanay. Namiga. Napay isa diri ato ni siyang sereng hindi mo utan na dis na dagko kay guys. Mo ni among gamay kay nga kamuti tops, isagol-sagol na mo pa sa among gulay. Kini manguha ta ani guys. Atani kay maggulay ta, maggulay. Isagol sa tungkuan. Sa atong patulan. Ayan guys. Thank you. Muli siya may pakita sa inyo. Bye!